Hallelujah. May buntag sa tanan. Dalay ko na itong buhay nga Diyos, bisisimpa, uh, kabuntagon. Amen. Salamat sa iyahang uh, pagkamaayo. Hallelujah. Amen. Iyon ang propeto sa ginoo, no? Sumala ganiha, may egsoon sa... Ihatag ka na ito, may egsoon ng um, exhortation. Hallelujah. Amen. Ang usaka mata sa gitawag ng magtutoo, kanunay, nakapokus lamang sa iyang target. Amen. And our target, may egsoon, is... Amen. Mawala mang si Kristo. Amen. Tungod kay ang tanang mga saad ang reward na akang Kristo. Amen. Ang tanang mga panalangin na akang Kristo. Just la just why we look away only to Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Salamat sa Ginoo. Praise God. Amen. Uga uh gapo kay makes atong opening verse ganiha gibasa ni Brother Joshua. No, Lord. Amen. Sumala sa gingon sa propeta sa Dios ganina ang reward o ang gitawag nga kanang kanang gitawag nga uh, tawag kanin, kanang premyo no di walay mo papil og contest nga ang premyo ihatag daan amen, amen. Yeah. kay kung gihatag daan ang premyo warag makaingon tanga giluto daan ang dula yeah. amen tungod kay ang premyo alang gina sa magson sa katapusan kay sa katapusan didto magson ang gitawag nga awarding yeah. Praise the Lord. That's why, ingon si Paul ganiha, Amen. In the book of um, in the can uh, si Peter. Amen. It is Peter nagsulti. Nga sa katapusan mga adlaw adunay mga dili na madunot nga mga lawas. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. No? Sa katapusan at the end. Although we are right now at the end time but I am talking to you. Hallelujah. Katong katapusan nga diin na gid imong mga ang atong mga lawas. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord because it connects all the way from the scripture to the quotation of the prophet. Hallelujah! Wala'y butas magzon, no? praise the Lord. So salamat sa ginoo ini, Hallelujah. And uh, this morning, mga ikzonan, salamat sa ginoo. Hallelujah. Praise God. Nga. Uh, amen. We have a very successful nga mga activity. Nga nilabay, bay Hallelujah. Oga unah sa tanan ako na tungo'y ngadios. Praise the Lord. sa mga provision sa mainla was sa kusukabas kung yung kanato tungod kay Saitanga. Wala tayong mahimo bisan usa kanato magzon gawas kung Amen. Ang grasya o kadagaya sa mga panalangin, iyang gibubo kanato. Praise the Lord. Hallelujah. And I would like, uh, di rin na ako i-mention ang mga pangalan, but likod og luyo sa hunahuna sa Dios walay nasalipdan nga mga tao. Hallelujah. Praise the Lord. Ngayang nakita, may egsoon. Praise the Lord. Nga adunay mga butang alang sa kaymayan sa Dios nga nagabuhat niini. Praise God. Hallelujah. Amen. So, this morning, praise the Lord. Amen. Andam na ba ta? Amen. Amen. So, this morning, may egsoon, no? I would like to discuss to you, Megso, ano, kining, uh, kining Megso, na, uh, to be part of the resurrection, to be part of the resurrection from among the dead. Hallelujah, amen. So, I would like to, I would like to, i-discuss kini kanon sa inyo karong kabuntagon, Megso, because, kabaluta no, nga, ang mensahe is balance. Balance ang mensahe. No, ang mensahe dili one-sided. Amen. Ang nga may abot sa panahon is a balanced message. No, nag kini sa mga shadow. May mga tag-shadow, mga nga nag-iskot kini Amen. kini sa present truth sa itong panahon karon. And then, naapoy mga butang nga gipakita sa itong panahon karon, and yet, mga butang nga muabutay pa. Amen. Hallelujah. And, This is the very purpose nga nung niabot maigsun ang comforter. Because the, when the comforter is come, he will guide us into all truth. pag -iuntag all truth from Genesis to Revelation. From the start in this presence unto the future. Praise the Lord. No? So, sa unsan na pamagi maigsun nga mahimot ang kabahin to be part of the resurrection from among the dead. No, hallelujah. Amen. So, tanaw nato ni Megson ang spiritual part ni ini ug ang physical part ni ini. Hallelujah, praise the Lord. Tungod kay usahay pag dili nimo magson magexplain explain kini, eh, dili nimo mahatagan magson o uh, proper nga pagpahimutan uh, pagpahimutang kung usan oh, man ni, eh, physical o literal o spiritual. Praise the Lord. Amen. And we know as the prophet said, Bible verses and Bible has a compound meaning. Amen. No, praise the Lord. Dili nimo tan-awon lang ni sa sa usa ka lamang, kundi because hallelujah. Remember, every word of God is eternal. Amen. Hallelujah. You cannot just preach John 3.16 sa isa lamang ka versik, sa isa lamang ka sermon. Because John 3.16 involves all the sermons. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. No, okay. Eternal na sa maigson. So that's why this morning, please pray for me maigson as we're going to talk about to be part of the resurrection from among the dead. So unsang pamaagi maigson, kabahin ba kita ni ining pagkabanhaw sa mga patay? Praise the Lord. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos sa katapusan. Let us pray. Jesus, Heavenly Father God, ginong Diyos, nining matahong nga kabuntagon, magapasalamat kami kanimo karon uban sa pagpaubos sa mga kagulingon. Ginoo, hallelujah. Lord, we know, Father God, sa mga tinguha, sa mga kasing-kasing, that we are very serious, Father God, in your in this Father's business. Hallelujah. We are about in this Father's business, Father God. Hallelujah. Nabisan pa, Ginong Su Kristo nga diin niabot si Maria sa pagpangita kaniya. Hallelujah. Lord, hallelujah. As the prophet said, the word will always correct the error. Hallelujah. Hallelujah. Nininga nininga kabuntagon Ginoo, ni kami, tabangi kami Ginoong Dios. Hallelujah as we are, Lord, we are longing Father God for the, your great for the great translation Father nga moabot kanamo Ginoong Dios in that great rapture nga mahitabo Father God knowing this Father God nga imo na kami ginayhinay sa sa pag, sa, pag sa pasaka Ginoong Dios sa among mga kinabuhi hallelujah tungod kay ikaw Ginoong Dios hallelujah ang nagtawag kanamo you have quickened us Father God hallelujah Peace up, Father God, and set with you in the heavenly places, Father God. That is the ascending of the bride. Mau kana ginong Dios ang imong pagpasaka kanamo, just like John being called up by you, Father God, to come up higher, John. And in this in time, Father God, Mau kana ang mga butang nga among nakita ginong Dios nga diin imo kaming gipukaw ginong Dios dinhi mga takna. Hallelujah to be part of the resurrection from among the dead, Father. Hallelujah this morning as we're going to talk about your eternal word. Father God, I am praying that you are going to bless the, the word, you are going to anoint the word and to bless also ginong Dios ang mga dalungan, ginong Dios sa mga tigpaminaw. Lord, because ang pagtuo maabot lamang sa among pagkadungog o ang pagkadungog diha sa imong mga pulong. Hallelujah. Nining kabuntagon, among itugyan da kanimo Ginoong Dios among kinatibukan, an nga buluhaton and all the spirit that in that part of this corner Father God or part of this service Ginoong Dios be under subject to your spirit Father. Hallelujah in the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Nining kabuntagon, Ginoo daghan kayo Ginoong Dios ang mga expectation Hallelujah. Aduna'y mga kakulian, aduna'y mga problema, aduna'y mga balatian, ginong Dios. Aduna'y mga butang, ginong Dios nga buot, mutanggal sa focus, ginong Dios. Hallelujah. Mo hatag o hanap, ginong Dios. sa mga teleskopyo, ngayon mong gihatag sa matagos sa kanamo. Hallelujah. But faith, hallelujah, Lord, according to the prophet, faith looks, hallelujah, to the end. Faith looks to the focus, hallelujah. And that is our vision, Father, tonight, today, this morning, nga makatutok lamang kami ginong Dios diha sa sa tumuy, ginong Dios haleluya sa among tinguha sa among pagpangalaga diha kanimo haleluya that great reward that eternal life that body that body change Father God nga imong ihatag kanamo thank you Lord this morning salamat ginong Dios sa mga gift Hallelujah nga imong gi that operate ginong Dios. Hallelujah for your grace and mercy, for your glorification Father God. Nga ikaw ang mahimaya ug ikaw ang mabayaw taliwala sa mga gasa ginong Dios nga gipasundaya ginong Dios sa mga kaisunan karong kabuntagon. And I am praying also Father sa hiniusa nga pagdasig, hiniusa nga pagpanalangin sa matag kasimbahanan karon Ginoong Dios nga adunay mga pagsimba usab sa pagdawat sa minsahe ng katapusan ng mga adlaw Hallelujah. Usa kami sa pagpanalangin o magalihok ka ginong Diyos sa matagasang iyong pagagamiton karong kabuntagon ginong Dios sa nakalanlain ng mga kasimbahanan. We bless your name, Father God. Hallelujah. Lord, amang itugyan ka karon karoon sa kitibukan kayo ang among buluhaton. Pinaagay sa bugtong niyong anak ng mga si Christ Jesus ng among Diyos Amen. Hallelujah. Makalingkod na. Praise the Lord. Amen. Sama ka-usap pa, may buntag. May buntag sa, amen, sa matag -usa? Praise the Lord. Hallelujah. Oga, Muraga. Amen. Pila palang kaadlaw We are very busy. Sa tuang mga tawag na mga buluhaton, no. Praise the Lord. Praise God. And. Salamat na ang ginoo because still he is giving us strength. No, Nagyapon ang kusog. Amen. Ang kadasig. kanunay ngadin. yang gihatag kanato uron magapadayon kita mag sa tuong pagpanghalagad praise the lord amen so i would like to invite your attention megsono please open your bible hallelujah amen i would like to invite you again to stand megson and to to read one verse megson and then we're going to sit down book of john chapter 5 chapter 5 verse 25 book of john Ingon sa Dream Exxon. 5.25. So, sa 24, may Exxon. 5.24. Sa pagkatinood, sa pagkatinood, magaingon ako kaninyo, nga ang magapatalinghog sa akong pulong, o magatuo, kaniya nga, nagpadala ka na may kinabuhi nga dayon. Now, See the Bible may egzon. niyo Bible may because gikonek niya may Hallelujah. Amen. Tanawa. Believe on Him. Sa kagamay. Lihog ko. Thank you. Verily, verily, I say to you, He that heareth my word, aduna gyo'y pagpatalinghog sa iyang mga pulong. Remember this word. He read my word. Magapatalinghog sa akong mga pulong. And believe on Him that sent me. Dili lamang magapatalinghog sa pulong, kundili mutuo sa minsahiro nga ipadala na nagdalag pulong. Hallelujah. Amen. And then, hot everlasting life. So, hearing the word and believing the person na ipadala sa Dios aron magbitbit din yung pulong, konektado sa pagkadawat sa kinabuhi ng walay katapusan. So, walay kinabuhi ng walay katapusan kung dili mo mapadalingog sa pulong sa Dios o dili mo dawat sa iyang ipadala na nagdala og pulong. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. And then, yun sa hot everlasting life and shall not come into condemnation. Condemnation, yun ba The word there is condemnation. But the right word there is not condemnation but judgment. But will not come into judgment but is passed from death unto life. Nakalatas na siya, gikan sa kamatayon, nato sa kinabuhi. Hallelujah. And then, verse 25, ingon na siya makes Verse 25. Sa pagkatinood, sa pagkatinood, mag-aingon ako kaninyo, na ang takna nagkasingabot o karon mauna. He's talking about a a future, but then kama and then yun sa og ang takna na og karon nagsingabot na og karon mao na na ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios og kadtong magapatalinghog mabuhi. Remember in verse 24, ayun sa, He that heareth my word and believe on him that sent me hath everlasting life. And then, dream the make story, ngayon siya, katong magkapagwati, magpakabati sa tingog sa anak sa Dios Again, gibalik na po ni make story about the hearing of this word. Hallelujah. Amen. O katong magkapatalinghog, mabuhi. Amen. Hearing this word is connected to sa pagkaraan kong sa gitawag make nga, kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Makalingkod na. Praise the Lord. Amen. Praise God. So, ato makita andi karon magsuon nga in uh, in every church ages, no sa matag ka panahonan, nasayod gyud ta nga ang qualification magsuon, Revelation chapter 2 and chapter 3 kabalota that is church ages, ka And every messenger on sa ingon, to them that hear let him hear what the Spirit said unto the churches. Sa matag ka sila nga aduna igdulungog kinanglan magapatalinghog because yun sayon sa propeta sa Dios because it is not the messenger speaking but it is God through the messenger speaking dili na ang tao ang nagapamulong niya na kun dili ang Dios ka naggamit sa tao maoy nagapamulong and remember every word nga imong patalinghugan konektado sa pagkaankon sa kinabuhi nga walay katapusan na sa Mexican sa matag ka panahonan na ay nakaambit sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa panag ka panahonan na ay resurrection nga naitabo. Because everybody makes son sa sila, they already passed from death unto life. Although physically ang ilang mga lawas mga matay. Just like what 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 Peter said in 1 Peter chapter 3, yun sa kamo og good gayud mga mga witness, yun sa bisan tuod nga kining akong balay. Ako kining apan dili inyo pagahisgotan ang akong kamatayon kun dili ang inyo pagahisgotan ang akong pagkaambit sa pagabanhaw diha kang Ginoong su Kristo. Amen. Ingon si Peter Mason, ayaw ninyo istoryahe ang kamatayon sa kung lawas. Istoryahe ninyo ang inyong mga nakita to become an eyewitness of what ang mga butang na akong naangkon pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. No? So, Ato makita ni Megson every kapanahunan to them. Amen. Kapito na gisgutan Megson sa panahon ni Paul. Amen. Hallelujah. Ipiso, Ismerna, Pergamo, Satera, Sardis, Philadelphia, Hangton, Salusia. The same admonition of the Spirit to them that had ear, let him hear what the Spirit is saying to the churches. Kaya nga naman, sa matag ang Dios mo gamit ang mensahero o pinaagi niya ng mensahero ah, magpadala sa pulong o katunga pulong na dala sa mensahero, konektado may egsao, ang kinabuhi ng walang katapusan sa matag tao na magpadalinghog sa pulong sa matag That's why we identify who are the names sa mga sa mga tao magson na kabahin Megson hallelujah to be resurrected pagabot magson sa sa gitawag megson nga uh, gitawag um, megson nga uh, resurrection hallelujah yes. because we believe magsaon is spiritual resurrection but also we believe the physical literal resurrection of the corporal body of the saints yes. Yes. right now na ay gitawag magsaon nga uh, spiritual resurrection na ay physical nga uh, resurrection from on the day and it is gidiscuss ka na sa propeta sa Dios. When we talk about spiritual resurrection, we are talking about makes own killing a Bible verse. We are talking about Ephesians chapter 2, verse 5, verse five to 6. Amen. that he has quickened us, us up. And raise us up and set us up in the heavenly places in Christ Jesus. That is spiritual resurrection. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Atong abrihan magson kadali magson ang Book of Hebrews chapter 11. I already dug kapila nang mga mga wali magson nga akong gigamit kining Hebrews chapter 11 because we know Hebrews chapter 11 is if, itawag, mag a magson sa propeta sa Dios magson is is a, a hero of faith, right? Amen. Hallelujah. But we're going to read in verse 11 chapter verse 32 to 35. Hallelujah. 32 to 35. Igondri magsoon sa trying ug o unsapa uban. This time, yung gisgutan magsoon. If you are reading the scripture, gisgutan niya magsoon. This faith, neng niya magsoon. Faith is a substance of the things hoped for, the evidence of the things unseen. And then the Bible starts with Abel by faith. Abel. And then Hallelujah. Gilatawan niya Magson, si Abel, set Kainan mahalil Jared, and then by faith Enoch. No, from the beginning to the ending, amen, hallelujah. O pero Magson, we are also talking about Magson from from Paul to Brother Branham sa tumpanahon. Hallelujah, praise the Lord, because Enoch was the last, and Enoch was not found. Enoch was translated according to Paul, because he is walking with God. Hallelujah, praise the Lord. Amen. And then gikan kang gikan kang inok ang faith Megson na recognize Megson ni Ginoo Kristo, ayun sa by faith Noah. Kuan iya i correct Megson ang art. By faith Jacob. Amen. By faith yung daghan Megson yung iskutan. And then and then at natapos sa Megson pag isgut Megson by faith Rahab. Nitapos Megson gikan sa mga lalaki nga may isgutan, nitapos sa Megson by faith Rahab ni human siya sa usa ka a gentle woman. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Because I believe Megson, Hebrews chapter 11 also is also type Megson sa Revelation chapter 2 and chapter 3. Because sa chapter 2 and sa chapter 3, gihatag sa propeta sa Dios Megson ang mga ngalan, although si Inok lang gisgotan, tama? Gisgutan lang si Noah, gisgutan lang si Samuel, gisgutan lang si David, gisgutan lang si Moses. Pero kabalutang Megson, these are people used by God and they have followers. Yeah, right, right. Wala dimension ang mga ngalan sa mga mito sa mensahe nila pero gi-identify ang ilang mga leader. Amen. Nakuha niyo, Megson? Yeah, right. in, re in Revelation chapter 2 and chapter 3, that is Church Ages. Pero wala dimension kung kinsa ang mga tao nga maapil sa, naapil, Megson, o bidawat sa pulong sa Diyos niya na but they identify ang mga leader o ang mga tao nga gigamit sa Dios yeah. nga ang tanan nga makadungog silang tingog og mutuo sa mga tao nga gipadala sa Dios makabati og makaangkon og kinabuhi nga walay katapusan yeah. hallelujah because to be, be, believe me to be part of this resurrection we must be identify nga kita katong nakadungog sa pulong sa Dios o kita katong nidawat sa mensahero sa tumanaw panahon. That would be the part. Mauna, may son, ang bahin. Hallelujah. To be part of the first resurrection from among the dead, unang-una, kinanglan, makadungog ka sa tingog. Tama ba? Amen. And then, tuhuan mo ang nagpadala. Right. Tama ba, may son? Hallelujah. Amen. Oh, okay, yun sabi son. The hour is coming and now when the dead shall hear the voice of the Son, the voice of the Son, Although Megson, nakita nato Megson, nga dili directly nga si Ginoong Sukristo ang nagpamulong kanila. But we know that the Holy Spirit, the same Spirit was in the Son, was the same Spirit was in the Messenger. That's why we, we hear the same voice from the Son. Tingog ka to sa Diyos. Hallelujah. Amen. Although makita nato ang propeta sa Diyos, ang noun ni Peter that speaking to us, But we recognize our spiritual understanding. Recognize that it is God, Jesus Christ Himself, speaking through that voice. Amen. Amen. That's why kita nga na in, eh? Hallelujah! Praise the Lord. We are the one who who hear this voice. Okeyon ng Biblia, and they that hear shall live. The yeah. tungod, tungod, tan sa dili. Bisan pag nataw kita sa atong mga ginikanan. Apan tungod sa atong mga sala, kitang tanan patay ng daan at sa Dios. Spiritually dead. Amen. Di ba yung mga sa Biblia in Second Timothy? Sila nga nagpuyo o sa kahilayan, bisag buhi pa, apan patay na atubangan sa Dios. Who am I talking to? Sa mga tao may that unconverted soul. But when the message, sa diyan may abot ang minsay, it quickens our soul. Gipukaw ang atong mga kalag. That's why He quicken us. Ephesians chapter 2. Gipukaw niya He raised us up and then set us up in the heavenly places. And right now, dili lang na magson Bible verse. It is a testimony. Nimo ako o kita. That's why magson. Hallelujah. Wala na tayo magson. dili na, dili na tayo magson. Madala magson sa mga butang sa kalibutan. Wala na tayo magson sa mga butang sa kalibutan. We are more focused on that eternal destination. Eternal destination. Because ang atong decision karon mo ay magdetermine kung unsang atong decision, unsa ato ang eternal destination. Our decision today will determine our eternal destination. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. That's why Amen. Importante kayo mo sa church ages na agoy to Him that here. Kaniyang adunay igdulungob Kinahanglan magapatalinghog. Because ang pagpatalinghog, konektado sa pagkasakdaw, sa pagka, sa pagka pagkabanhaw. Because ito you know, ng Bible, to them, ito uh, you know, ng Bible, may gusto sa itong key verse, to them, uh, when the dead shall hear, when the dead, kinsan eh, I am speaking, kanato, kanato. This is past, mga, mga kinabuhi na ito, kanato. When, we, when the dead shall hear the voice of the Son of God, and they that hear shall live og sila nga mga makadungog ni ini, mabuhi sila Hallelujah amen I am not speaking the katong mga physical na kamatayon kundi I am speaking to our spiritual na kamatayon apan Megson tungod kay nadungog nato ang tiyog sa Dios gipukaw taniya gibangon taniya and then hallelujah setting us now in the heavenly places in Christ Jesus that is spiritual rapture hallelujah amen and then Hebrews chapter 11 now ato nakita Megson ang Hebrews chapter 11 imo makita niya maigsoon nga diri na makita ang ang mga sayop nga nahimo sa mga tao diha ang gi-identify ang nakita sa tao ang ila nang pagtuo that's why by faith Enoch by faith Jacob by faith Abraham by faith Moses by faith Noah and then by faith Rahab na ensa og Rahab Rahab because type na kanato Rahab is a gentile nga nakadawat usab og ng pagtuo nga midawat sa duha ka klase nga minsa hero ang isa maigsoon earthly messenger ang isa langit nun nga sa hero ang isa iyang naminyuan Hallelujah. Ako na nang-explain ka ninyo, Megzon. Praise the Lord. And then, the verse continue. And then, 11 chapter, 11 chapter, then verse 32. Mabasa ta. So, tagbasa. And then, ingon siya rin, Megzon, no? Si Paul Megzon. I-identify niya ang mga pangalan and then, ingon siya. O kung sa pabay, pauban na akong isulti. Kay sa pag, sa kay pagakulangon ako sa panahon sa paghisgot may tungod kang Gideon. I remember, ha? Right now, Paul is giving the names. Amen? We know Gideon is the book of Judges. Barak, these are, gitawag magsoon ng mga, in the Bible, they are, they are called Judges of Israel. Si Barak, Samson, Jephthah, asa ni makita niyo mga karakter in the book of Judges? Hallelujah. And then, yun make magsoon, si Jephthi, may tungod kang David. Hallelujah. In the book of Samuel, David o kang Samuel ug sa mga propeta. Hallelujah. Amen. Actually, Hebrews chapter 11 is revealing the names. Hallelujah. Revealing the names na naka-acquire o kinabuhin ang walang katapusan in the Old Testament. That's what makes in the book of Revelation chapter 2 and chapter 3. Amen. Giabrihan po kinato makes on ang mga names of the saints na nakadungog sa pulong sa Dios o oh, makaapil may egson sa kitawag may nga? Resurrection. That's what mayigson. There is a resurrection in the Bible for the Old Testament saints. Diba? Na ba yung resurrection of the Bible? In Matthew chapter 27. Sa atong panahon po, naapoy great resurrection. Pag human sa New Testament. Hallelujah. Praise God. Amen. Ngayon sa makes Hallelujah. Verse 33, ingon sa mga nga tungod sa pagtuo, ang pagkamatarong ginapanagdawat nila ng mga saad. Tungod sa pagkamatarong ginapagdawat nila ang mga saad. Ginap, ginapagtakom nila ang mga baba sa mga leon. Uh, we know that is Daniel. Gipalong nila ang mabangis ng mga kalayo. Hallelujah, praise the Lord nakaikya sila sa sulod sa, sul, sa sulad sa espada gikan sa kahuyang nakabot nila ang pagkalig-on we know this is Gideon amen it's i am the least of the father of my fathers ako ang pinakaubos gikan sa mong kaliwatan gikan hallelujah amen praise the lord pero amen ingon ang propeta sa dios asa wala tanaw sa dios megson ang imo ang kahimtang karon God is look ang pag-ila sa Dios kanimo kung kinsa kaliya sa una-una. Ayun sa, oh, a mighty man of valor. Amen. Mauna, may mayigso, nang tanaw na ito sa tungkaw gulingon, ubus kayo, tungod kayo, ang ating ginapagana, ang pisikal nga mga pagkakita sa tungkaw gulingon. Right. But when the Bible sees us, and the great mind of God revealed unto us, uy, hindi lang ito mayigso ng mga ordinary mga tao. We are peculiar people, special people, right. predestinated unto eternal destination. Hallelujah. Right. Amen. Amen. Hallelujah. Ang gilikanan ni David, ang igsoon ni David, ang tibok Israel, nagtanaw ka David nga, usa ka gamay nga tao, usa ka magbalantay lamang o karnero, Apan ang Diyos, naglantaw ka David, usa ka bantugan nga hari. Because nagadipindi na may igsoon, dili sa itong kagalingon nga paglantaw, kundi dili sa unsang pamaagi kita na ilas sa Diyos, sumala sa mga pulong. Hallelujah. And then, ingon sa may igsoon, 33, ah, uh, 34, ah, uh, kahuyang, nakabot sa kaligun nangahimo sila nga makagahom, makagagaom sa panggubatan, ilang gip, gipatibulaag ang mga kasundalahang yangyaw. 35. Ang nangamatay nga mga anak, ang, nang, ang nangamatay nga mga anak, gipabalik ngadto sa ilang inahan, pinaagi sa pagkabanhaw. Amen? Naay, naay kitawag megson nga, namatay ang bata, human, nabanhaw. Nakita mo ba na sa tuwang panahon karon megson? Hallelujah, praise the Lord. Amen. Naitabo na Megson ka, Brother Branham. Na namatay na ang bata, Megson. Hallelujah. Nabanggaan ang bata. Directly, Megson. Nabanggaan ang bata. But when Brother Branham pray, Hallelujah, nabanhaw siya. Hallelujah. These are the testimonies in the Old Testament and yet, mga testimonyo nga nagabalik ka Because in church ages, atong baluan, Megson, atong naigipang kaon sa liyon dito. adunay nangamatay dito. Ano mga nag-antos dito? Hallelujah, praise the Lord. And yet, ni barog sila nga naman tungod sa pagtuo nga ilang nabatunan. Because, ingon ang propeta sa Dios, ingon si si Solomon, ang mga nahitabo kaniadto, mahitabo karon. Ang nahitabo karon, nahitabo na kaniadto. There is no new things under the sun. Wala yung mga bagong butang ilalon sa adlaw. Hallelujah. That's why we're reading Hebrews chapter 11, Hebrews chapter 11, identifying the names of the saints in the Old Testament. Revelation chapter 2 and Revelation chapter 3 identifying the names of the New Testament saints. Kabalo ba ta di ba? Ang Bible nagsulti nga adunay na mga mga mensahero. Tama ba? But when the seal was opened. Hallelujah. Amen. The seal reveals the names in the book. Amen. So na nangabli ang mga seal, nyo. na identify ba rin yung mga son mensahero lang? Dapat ma-identify po ninyo ang inyong kaugalingon. Amen. Hallelujah! Praise the Lord! Because to them, they that hear it, His Word, silang tanan, mga buhi. Hallelujah! Praise the Lord! Woman received the dead raised to life again, and the others were tortured, not accepting deliverance, the remix on, that they might obtain a better resurrection. Amen. Hallelujah. No? Gi ilang gi agwanta Megson nagpapatay sila, nagpa-torture sila. Bisag unsa na lang Megson nganu man, Tumot kay kabalo sila. Bisan mamatay sila, magkaangkon sila better resurrection. That's why ngan Biblia, bulahan silang makaambit sa unang pagkabanhaw. Hallelujah, praise the Lord. Now, Matthew chapter 27, Matthew chapter 27. Let's read the Bible. Verses 50. 50. Ingon nila may Jesus, mingon ka niya. ah, Ingon na Mekson. Og si Jesus so, usab May usab sa pagtuaw sa makusog nga tingog og unya mitugyan sa iyang espiritu. This is the time nga tong namatay si Ginoong Kristo. Og tanawa ang tabil sa templo nagilis sa duha ka bahin. Hallelujah. Amen. So ako na ning discuss karon yo Megson Even Megson, in the day of the resurrection of Jesus Christ, there is a seal that been broken. Unsa ganito, Megson? Hallelujah. Sa Old Testament, Adunay, gitawag Megson, outer court, inner court, o oh, gitawag Megson, holy of the holiest. Pero ang propeta sa Diyos, behind the inner, the, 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 inner court and the holy of the holiest, na ay veil. Amen. O ko ang propeta sa Diyos. Matingalan mo sa tabil nga gibutan nito kay usta ka klase nga daotan nga klase nga mananap Hallelujah amen nasay gigamit may nga mananap nga ang panit niini mo ay gihimong tabil Hallelujah praise the Lord amen and then ingon sa Megson Hallelujah praise God sa pagamatay pag -pag ni Ginoo sa Kristo the veil Amen That's why Megson sa diyang miwali sa pagkamatay ni Ginoo Hallelujah sa gitawag Megson nga seven seal Amen. Pag wali og seven seal may Hallelujah. Amen. Ang sunod niya ng mga wali may Christ is the mystery of God revealed. It is the rising of the sun. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. They unveil God before us. Because, why? Because by the opening of the seal, sa liyang natanggal may ang tabil. Hallelujah. Sa tilon, tali. Hallelujah. Sa tao ug sa Dios karon ang tao na nai-access may sa holy of the holiest. Because the food is in the Holy of the Holiest. Ang sakay na glory may so nasa Holy of the Holiest. That's what makes sense. The seal was open, Christ was revealed. Because Christ was the sakay na glory. Christ was the shoe bread. Amen. Aliyah, siya may ikson, ang tinabunan. That's so makes Sa payang pagkabanaw, adunay dalugdug. O gado kilat, may son nga na'y tabo. And then, adunay na'y manulunda kami naog, og nitanggal, may son, sa batong nag nagsilyo sa lubnganan ni Ginong Sokristo. Even, hallelujah, in the resurrection of Jesus Christ, there is an opening of the seal. Yeah. Morning, Megson. Kinom to mo nga kung iwali ka ninyo. Sa diha nga nadungog din yung Megson ang pulong sa gino, nakadungog mo the And the thunder is the, amen? Unsan ang sanang the lugdog, Megson, aduna yung mga siniliuhan. Nagipadayag, Megson, diya. Ang inyong mga kinabuhi, Megson, natanggal ang tabil sa inyong mga kinabuhi. You lose the seal. You break the seal of your life. Nga naman, nakita ninyo may likod o gluyo sa tinuod na kinabuhin na naa ka kaninyo. Nga kitabunan ka niya ito sa inyong tawhanon, nga pangunaw na, tawhanon nyo mamata, apan sa diyang miabot ang pulong sa Diyos, gitanggal niya megson ang nagtabil sa inyong kinabuhin. O nailanin ilan ninyo kung kinsa mo, diya sa unaw na sa Diyos. You broke that seals of your life. Kaya kung una sa maabri megson ang si Kristo sa inyo ha. Kaya kung maabri na si Kristo diya kaninyo, maabri po megson ang mga silyo diha sa inyo mga kasing-kasing. Kaya si Kristo ka nang nagtago, maigson, diha ka ninyo. Nga dili lamang siya maka-exay na maigson because He is just laying dormant tungod kay, hallelujah, praise the Lord, amen, tungod sa sala. But when this redemption plan was revealed by the opening of the book, hallelujah, amen, hinahinay maigson nga napukaw ka. He had quickened you. Hallelujah. And raised you up and set you up in the heavenly places in Christ Jesus. Amen. I am talking, nagasulti ko karon maigson sa inyo ang spiritual nga pagkabanhaw. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Yung sa rent in twain from the top to bottom. Hallelujah. Gigat sa babaw, parong sa ubos. Hallelujah. Amen. Naabri po ng silyo, Megson, in the time of resurrection. No? That's why, Megson, pagkaabri sa mga silyo, because it is, amen, sa, sa, sa tabernakulo, walay maka-access, Megson, sa, sa kain na glory. Walay maka-access, Megson. Only the priest can come. Di ba? Ang sasadote lamang ang maka-add sa gitawag na holy place. Kay ang tanan nga dili takos, mamatay kung musulod. Apan, apan sa itong panahon karon, hallelujah, we become priests and kings. Amen. Dili lang may eksyon, ang sasadote lang may ang magkasulod. Kung dili, kita ng tanan, ano na may access? Because we become priests. Because only the priests have the access to sa kaya na glory. But right now we become priests and kings in the book of Revelation. We become priests and kings. Yeah. Meaning kitang tanan make son maka-access na. Hallelujah, praise the Lord. Sa mabutan kaniya ato nga dili abut. maabot. Maatuan karon. Amen. Hallelujah. Giabrian sa Dios ang David aron maka-adto na ikaw. Hallelujah, praise the Lord. And then sa na nakaabot sila. Tanaw make son when God open those things tuyo sa kamatayon. And the rock strength tanawang, ni Adonai Praise the Lord. manis pa ka ba no? On the eighth day. Amen. Sa kawalo ka adlaw. Amen. Nabanaw si ginung su Kristo. Amen. Sa diyan siya. Ano na yung usa ka babae nga nangita ka niya? Nahalaan pa siya hardinero? Hallelujah. Amen. And then, sa ingon yung sa, nakakitaan ba nimo, Basik ikaw ang nagkuha sa iyang lawas. ingon ni Maria? Basik ikaw ang nagkuha sa iyang lawas. palihok ko, ihatag ka na And then, unan niyang tawag mo sa siya, woman. He's addressing a, a general name. I mean, ayang tawag Megson, sa ka general nga pangalan, woman. Pero wasa sa ilaw Megson. But when God mentioned his personal name, he Mary, milingi siya ka na ilan niya ang Diyos pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. And I believe this time, hallelujah, kanat to sa pag nagtawag siya iglesia, woman, because woman in the Bible is type to churches, hallelujah, nagpakawala lang ka magson, hallelujah, nga naman, tungod kay, dili pa na to, may ilaw kung isa ka naman, general pa ang pangalan. But when God called our personal names, Hallelujah. when God opened the book and found our names, Hallelujah. na ilan na ang sa ang Iyang e ang atong mga ngalan. That the same voice that called Lazarus from the dead, the same voice ang nagtawag ka Hallelujah, praise the Lord. And the graves were opened. By the opening of the seal. Hallelujah, praise the Lord. Na ay gitawag menkson ng resurrection. And the graves were opened. and many bodies of the saints many bodies of the saints Kaysa yung ang isgotan nini ni katung mga balaan in the old testament the names that are mentioned in the bible hallelujah praise the lord and then insa, many bodies of the saints which slept arose that's why wala na sila gitawag bigson ng mga patay ang tawag kanila nangatulog lang hallelujah Amen. Because this time, ang, ang pag-ila sa Diyos kanila, na sila mga patay. Kundi, nangatulog lang. Hallelujah. Kini nga pagkabanhaw, after the Old Testament. Pagkahuman sa Daang Testamento, namatay si Ginoso Kristo, so katung mga nangamatay sa Daang Testamento, nangabanhaw. And 53, and came out of the graves after His resurrection. Remember, dili tanan ang nangamatay ang nabanhaw ni ni. Dili tanan nangamatay ang nabanhaw ni ni. Only, tanawa, many bodies of the saints only. Saints. Is specific kayo ang Bible. Only the saints. Sa diha, may gso nagibanhaw, may gso ni Jesus Christ. Sila saro? Kaya naingon pa si Jesus Christ, mga patay, banhaw! Patay, banhaw! Tanang patay, banhaw! Patay, banhaw! But God is very specific mentioning the name of Lazaro. Kaya nga naman, only the name. Pag ingon siya, Lazaro came forth. Only Lazaro came forth. Si Lazaro lamang ang nabanaw tungod kay si Lazaro lamang ang gitawag sa Dios. Hallelujah! Praise the Lord! Daghan siguro na kanilog siyang tingog. Amen. Many are called, but few are chosen. And, the, and came out of the graves after his resurrection and went into the holy city and appeared unto many. Og nagpakita. And remember Megson, kita usab Megson, no? Gikan usab kita sa kitawag nga mga whited walls ingon Barbanham. Gikan ta nagkalain-lain nato nga mga denomination. Ingon siya, the churches of denomination are the whited walls. Mga gipagputi Megson nga mga mga pantyon. Kay ingon siya, Ama kasimbanan karon mga, mga pansyon na guapot at sa gawas apan mga patay ang naa sa sulod But praise be to God because we hear this voice. Amen. Apan salamat sa Dios kay nagpadala sa mensahero og atong gituwa na mensahero og ang tanan nga nagpatalingog sa pulong og dala sa mensahero magkabaton magson, og gitawag nga pagkabanhaw. That's why karon magson, you are part amen nahimo ka na karon magson, nga kabahin sa pagkabanhaw spiritual nga pagkabanhaw. That's why wala ka na karoon maigsun sa lubnganan. Amen. Amen. Hallelujah. Na ka na karoon kumigsun kang Kristo. Hallelujah. Amen. Lord. We are the part, Megson. It is the rise. That's why I walay prophet. It is the rising of the sun. Sa diha nga, nabangaw sa Ginoong Kristo. When the seal was open, ang tanan, Megson, kabahin, Megson. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sa iyahang pagkabanaw, Megson, mabanhaw, usab. Na sa kanilang nadungog niyo ang pulong Megson, adun ay pagkabanhaw. Diyas mong kinabuhi. Alleluia. Natanggal Megson, kukuha ka Megson sa lubnganan sa denomination. Lubnganan Megson, mm -hmm. ang Luya's sa alliance. Lubnganan Megson, sa bisang unsa, Methodist, Baptist, Presbyterian, o karon Megson, na ka na Megson sa dapit ni Ginoon sa Kristo. Yay. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. That is in the book of, in the Bible. ingon siya. Itawag niya mga whited walls. No? Mga gwapo ang kasimbahanan. Tato mag-binteryo. Pating mapuha sa mga pansyon diya. Labi na mga pansyon sa mga dato. Pating magpupuha ba? Napay mga suga, pero ang tana unsay sulod. Patay. Hallelujah. That's why mayigso, no? There is a resurrection. The rising of the sun in this evening time. Kalusagal na naman na ako sa Kristo Mayigso at the dawning of the new day. Inigbanag-banag. That's why sa itong panahon karoon Mayigso, mauna po ni Misubang na Mayigso'n dili na literal nga adlaw kun dili Iman, mao na kani Megson the rebuild word hallelujah praise the lord revelation chapter 20 verse 6 and sa gingon dito blessed and holy is he that hath part no oh, part in the first resurrection unsa tong subject Megson to be part of the resurrection from among the dead Actually, gihatag na na ako sa inyo, Megson, ang answer. What would be the part to be is to be part of the resurrection of the dead. Unsa man ang mong qualification? Asa kay qualify sa Ginoo? Unsa gingon ganiha mixon sa Jan? The hour is coming and now is He's speaking today two times. When the resurrection from among the dead. The hour is coming. This is the morning at law. And now is, hallelujah, when the dead shall hear. When the dead, kinsa dead nga gisgutan ako? kitani ka ni adto shall hear the voice of the son of god nakadungog mo pagtindig sa dios my and then iyon sa my and they that hear shall live Amen. o silang na kadungog mga buhi that's why kamo my ang na qualify sa mga patay kaniadto apan karon mga buhi na kay nganu man nakadungog mo sa tingog sa dios sa yung panahon that's why in the book of revelation sa matag ka panahon nagiging nagigunago sa matag kapanahonan, on unsay qualification to them that ear, let him hear what the Spirit said unto the churches. kaysa sa matag ka panahonan, ingon ang propeta sa Dios, mga tao imong makita bat, ingon sa imong makita pito ka espiritu para ingon ang It is only one and the same spirit speaking in every ages. Nakita ani mo adunay Kurang naik pito kay spirito ibu sa pengen sa church ages sa it is only the same spirit speaking in every church ages. That's why kung naminaw ka ni Pablo sa iyong panahon, hallelujah, praise the Lord, makaambit ka magson sa pagkabanhaw. Kaya nga naman, si Pablo, ang tiyog sa Dios na itong panahon na na nagdala magson o bidsay sa pagkabanhaw. Hallelujah. hallelujah, praise the Lord. Sa panahon ni Ranius, sa panahon ni Columba, sa panahon ni Luther, sa panahon ni Wesley, o sa itong panahon karon, ang tanan mga patalinghog sa iyong minsahiro, makaangkon magson o pagkabanhaw. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaburuto may exon, there are only two resurrection. The resurrection from among the dead and the resurrection. General resurrection. Duha na ba ang pagkabanaw nga isgutan? No? Ang kaling general, kaling pagkabanaw nga nahitabo ka na to, resurrection from among the dead because he qualify may ang resurrection duha ka klase. Ang first resurrection, bali duha kay resurrection from the Old Testament and the resurrection from the New Testament pero naay quotation si Brother Branham Megson, hallelujah, praise the Lord. And please, ayaw mo kalibog nini. Ingon sa Megson, in the great rapture, in the great resurrection, gining iskutan na ito kanina, karon, ay karon Megson, iskutan na ito, is spiritual resurrection eh. Kay naman tayo gitawag Megson ng mga, gitawag Megson ng physical resurrection. Pag mag-iskut physical resurrection, that is 1 Corinthians chapter 15. So, unsay kalainan, nining, gining John chapter 5. Unsay kalainan magsoon sa gitawag magsoon sa 1 Thessalonians chapter 4. Kaya chapter 4 na ay partly spiritual and na apoy partly gitawag magsoon nga literal. But this time ang 2 Corinthians chapter 15. Hallelujah. Mo na ingon ako magsoon ang mensahe balansin ni. Na ay mensahe nga mo pasabot si Brother Panam nga more on spiritual things. Mga spiritual nga mga nahitabo kanato. But, aduna po eh, mga, gi-explain yun niya, Megson, na naagoy literal. Hallelujah. Body change. naagi literal nga, resurrection from the dead. Nga katong literal yun nga nangamatay, nga literal po nga mamangon. Kay Karol Megson, we are not literal nga nangamatay. But we are spiritual dead ka niya ito, spiritually awakened by God. Nakuha ninyo, Megson? Let's read the Bible, Megson, para I just give, I'm going to give you a message nga, balansi may so, no? Aron, makita na ito may igso. Ah, spiritual, po di ay, itawag nga, literal. Praise the Lord. Because, usahay, kung dilit <in> mo mabalansi ang mensahe, mahimu na lang niyong literal tanan, or mahimu na lang niyong spiritual tanan. And remember, ang nahitabo ka niya ang nahitabo ka ron, o nahitabo, o mahitabo pa, all those things are present truth. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sige daw. 2 Corinthians chapter Chapter 15, verse... Uh, Magsuguta sa 50. 51? 52? Wala na sa ko ang note, so... 1 Corinthians chapter 15. Ang 2 Corinthians, so wala 15. 13 lang tama. 1 Corinthians chapter 15. Wala ko note. Verse 50, 51, 52. Wala ka na. Sige lang, ako na basahin. 1 Corinthians 15. 50. 15 niya yeah, 50. Katung ingon niya ba nga, this immortal will put on immortality. Dili ka bigsoon mo kasultihan ang megsoon nga nga spiritual because ang gisgutan na na megsoon gitawag megsoon no? tama 50 Sa sa kagamay Adre, 49. Taka taga 48 pa, para dagahan po yun. Ang mga hinimog abog sa magkinaiyan ni atong unang gihimo gikan sa abog. He's talking about this earthly flesh. Gihimo gikan sa abog o ang mga langit nun sa magkinaiya ni atong gikan sa langit. Amen. Hallelujah. Amen. Paul is speaking about the physical and the spiritual. And then, ingon siya. Maingon nga kita nagasulob clothing, nagasulob sa dagway sa taong nga hinitabok. Ano siya yung isgutan na ni? Katong Genesis chapter 2. Ugang ang Diyos mi umul gikan sa yuta o gihimu kanya Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Yuta noon. Image. Taong nga hinimu kabog. Kita usab managsulob unya. Si, tanong ba, ba, ba na? Karoon, nagsulob na karoon sa abog tao nga hinimog abog kita usab managsulob unya sa dagway niya gikan sa langit in the image of the heavenly Amen. hallelujah praise the lord remember kining lawas kanang imong lawas dili na tinuod nga ikaw hallelujah ingon the soul is the real you but it is our body will identify kung unsa na klase ang kalag nga nasa sulod kay sure. kini sanina lamang apan ang sininaan katong nasa sulod. Nakuha niyo, Megson? That's why, so, yung sa, ang tawag niya sa sanina, abog, nagisulog ka na Kinegikan Kinigikan sa abog, mubalik sa abog. Then, yung sa Megson, dagway, unya, unya sa dagway niya, gikan sa langit. Saka pagka sister As we have born in the image of the earthly, na kita, sa dagway sa yuta, we shall also bear the image of the heavenly. Then, yung sa Megson, Now this I say, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Amen. Neither that corruption inherit incorruption. Amen. Tanawa? Nga ang pagkadunot, ra, dili magapanunot sa mga butanga, walay pagkadunot. Amen. And then 51, tanawa? Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. This is a mystery. Tinago na ini. Eh. Dili kitang tanan mga matay. Ba, abi ba na Abi ba na kung mga patay ta kaniya to human na banhaw lang kita. Because we are to, not talking right here ang katong itawag magsun na spiritual. I am talking here right now katong literal na. Kay dili kitang tanan mga matay. Kay musugot sa dili na ay nangamatay sa church ages. Pero naagi mga living descendants. Living descendants meaning mga buhi nga maabtan sa pag-abot sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Mga buhi nga mga manununod. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And then, dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab. Hallelujah. Verse 52. Sa kalit, sa usaka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trompeta. Kaya ang trompeta pagatunggon o ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot. See? He's not talking about our soul. He's talking about our body. He's not talking about the spiritual resurrection, but this Bible is talking about the literal, corporal resurrection of the saints. Nakuha niyo, Son? Balansi ang minsahe. Hallelujah. Praise the Lord. We can apply the spiritual resurrection we can apply the spiritual change because di tamang ando yung mayigso body change unless and until walay character change. Amen. And character change, changes comes from within. Yes. Hallelujah, amen. Unsik katapusan, yung ni Pedro, ang katapusan ng atong maangkong nga atong reward. We will crown a life. Kung pagkakurunahan, kita akong purong-purong. Pero yung mga mga dili na purong-purong ang ni tao. Kaya kung purong-purong lang, maghimo na sila karoon, purong nila sa kagalingon. But you know, madam, ang purong-purong nga ihatag sa Dios sa gisulti ni Pedro, it was our new body. Aleluya. Then ingon sa og ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili madunot. This is physical resurrection with physical body change. Og kita mga usab. Tanaw Mixon, kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unya gdili na madunot. See? Rekogyo La Mixon, lawas ang ginahisgutan. Lawas ang ginahisgutan. That's why mo tuota Mixon nga kung naay physical na rapture, naay physical body change. Kung naay spiritual na rapture, naay spiritual change. Praise you Mixon. Hallelujah. Because ang minsan makes on balance ni. Balance ni. Hallelujah, praise the Lord. As I'm talking to you, tape ministry is a ministry. But fivefold ministry also is a ministry. Balance ni. See? Kung sa'yo ngayon, Megson, walay kuhaon, walay idugang. Walay kuhaon, walay idugang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. For this corruptible must put on incorruption, And this mortal must put on immortality. Dili ni magson, dili ni magson son espiritual. I am talking to you literal. Nga ang mamatay, alidaan na sa lawas, nga dili na mamatay. Hallelujah. Praise the Lord. So, 54. When this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall put on immortality, then be brought to pass the saying that written, death is swallowed up in victory. Ngadiin, ang kamatayon gilamoy na sa kitawag nga kinabuhi. We can apply this right now in spiritual. Amen. Kasi si Paul Megson, buhi pa siya pero yun sa, oh kamatayon, ha, ina ang ikot mo. Tama ba? Buhi pa si Paul nini, sila naging siya. But when yun si Paul, but this earthly tabernacle be dissolved, we have one waiting eternal in the heaven. See? Balance ang minsahe. Kapalo sila mag-son how to apply the spiritual resurrection, how to apply spiritual change, but they know also nga ang sa saad sa Dios na spiritual na ay physical nga saad. Hallelujah! Yes. Praise the Lord! Yes. Oh, Amen! Then shall be brought to pass saying that this written, that is swallowed up in victory. Hallelujah! Yeah. Buhi pa ba si Paul? to ko siya, oh, kamatayo na ay nangikot mo. Yeah. Buhi pa! Yeah. Buhi pa kaysa, nangingon po siya nga, when this earthly tabernacle be resolved, we have one waiting eternal in heaven. Amen! See? Hallelujah! Praise the Lord. Amen. Praise God. Let's open Megzon on the Bible, Megzon, in Matthew chapter 25. Kung nakahinom doon, Megzon, ako ito na naiskutan ako nga, ninyo, nga, na kaninyo. nga, gitayap na ito, Megzon, ang, di ba, katong, in the white throne judgment, na ay book. Di ba na ay libro? Nga abrihan. And then, gidetermine na itong may gusto na ay books. Plural, books being open because, yung na propeta sa Diyos, that books are the the lives of every individual. But pagigun siya, and the book was open. it is a singular book, and that is the book of life, nga din tanawon ang, ang mga ngalan kung kinsang naa dito. And then, yun ko sa inyo ha, di ba? kung unsang may tabo sa white throne judgment, pattern lang ang karoon kar kar sa atong panahon. Because right now, yung number judgment begins at the house of God. So we have also judgment today. And there is also opening of the book. Tama ba? Amen? Tama ba? Na naabri ng libro sa toa karoon ng soon. O sa mag-abri sa libro, nakita po ni mo ang imungalan. Because this time, in the white throne judgment, Books na lang Megson, so Books of Life o oh, Book of Life lang ang abrihan. But this time, ang gabrihan, The Lamb's Book of Life. That's why karoon, kinsa katong mga naasa Lamb's Book of Life. That's why Megson, so judgment begins at the house of God. That's why karoon na to may baluan kung naaba itong ngalan o wala. Hallelujah, praise the Lord. That's why in Matthew chapter 25, pa ang pagkaistorya. Although ang Matthew 25, nag-pertains Megson, sa gitawag megson na future muna yung na ko megson na compound meaning because pwede po na ito ng ka ron nga ang Matthew 25, 32, Hallelujah, let's read the Bible. Matthew 25.32-33 And before him shall be gathered all nations. Sa taliwala niya, pagkakatapukon na daw ang tibuok kanasuran. Nations. Sa itong panahon ka megson by the message, by the same message, nagtapok megson ang tibuok kanasuran karon ron po. Hallelujah and he shall separate them from another. Hallelujah. Batayin ninyo ha? Kaya na ako ipakita ka rin yung maigson. Hallelujah. Praise the Lord. Tanawa ko na. Iyang tapokon sila. To gather them. Remember the shout is gather us all. Ang shout, message, this is Lord in chapter 4, the Lord himself shall descend from heaven with a shout. What is a shout? It is a message to gather us all. Mo ni ang nagtapo kana to tungod sa mensahe. And then this time, before him shall gather all nations, and he shall separate them from one another. First, there is a gathering, and then there is now a separation. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Then, in Samson, one of them from another, separate them from one another. So, na separation as a shepherd divided his sheep from the goats. Amen. Mura daw kon usa ka magbalantay nga iyang ipalahi ko ang kanding o ang karnero. Hallelujah. And he shall set the sheep on his right hand but the goats on the left. So, tulo ka butang imong bantayan diri Megson during sa resurrection sa sa judgment. Una, there is a place to be gathered. And right now we are gathered in only sa pulong. Amen? And then, then, pag gather gather magson, then we're going to be separate. Uh -huh. Dili pa separate magson. First, we're gather and then, there is first a resurrection. sa white throne judgment, naapay una resurrection. Amen? Katong naghimo dautan, mabito na yung una sa, sa general resurrection, dili na kamanin kamot nga mabanhaw ka. Kaya ang tanan sa general resurrection, dautan man og maayo, mabanhaw. There will be a resurrection. But, sa itong panahon, pagkaroon may dilit ni General Resurrection. Only the dead in Christ. Katulamang may gusto, ang, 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 ang pagbanaw karoon, katulamang dilit, sorry, not the dead in Christ. Ang mabanaw lamang, katulamang nagpataling sa iyong mga pulong, o mito, sa minsahiro nga ipadala nini, o sila, imbis patay, mga buhi. So, tanawin nyo ha. Una, resurrection. In Revelation chapter 20, na ay resurrection. And then, next is separation. Gibanaw na ba ito sa Diyos? And then, sa gibanaw taon sa yon. come out of her, my people. There is now a separation. O sa iyong there is now a total separation from the world. So, na, una, resurrection. mo pagkaduog niyo sa minsahe, may ikson, muna mapukaw. And then, sa mapukaw ka na sa minsahe, nanay mga pulong, nanay kamaturan, nga imong madawat. Hallelujah! And then, you begin to separate yourself. Magsugod na kagpahimulag si mong kagulingon sa mga butang na dili ka bubuton sa Diyos. Why? You are cold and separated. You are resurrected and separated. Ano man, in the resurrection, tanawa may gso. sa, tanawa exon, no? Tanawa ang Bible. Before him shall be gathered all nations, and he shall separate them from one another. Shepherd divided sheep. Muna karun may gso, na separate mo ka. Kaya man, dili pwedeng ang karnilo magiguban sa kanding. Because lahi magsun ang kanding, lahi ang karniro. Hallelujah. As the shepherd divided the sheep and the goats, and he shall set the sheep on the right hand, but the goats on the left hand. Three things. Una, resurrection, separation, and then judgment. Hallelujah. Sa itong panahon karoon na igsoon. Now ay pagkabanhaw? Amen? We are part of that first resurrection. Tama? We qualified ourselves. Behind the mixed from among the dead. And then, ang sunod? Giseparate niya. And then, sa sunod, judgment. Nakita na judgment karon may zone. hinay na. Pero yung napapeta sa Diyos, appeal ba niya na? No, we are not part of that. We are not part of that condemnation. But pass from death unto life. That's why, yung unang Biblia, bulahan silang makaambit sa unang pagkabanhaw. Kaya ang ikaduhan kamatayon, he's talking about the general resurrection. Kaya sa ikaduhan kamatayon, may dito may egson, wala na. O na sa pagkawanaw. Amen. Amen. It must be eternal damnation, eternal separation. Because yung papeta sa Diyos, ang kamatayon sa unod is just a temporal separation from your loved ones. Apan ang kamatayon, diha kang Kristo kay nahimula ka, that is eternal separation from God. Hallelujah. Praise God. Praise God. Amen. Nasipara ba tagaroon na egzoon? Sa panahon ni Noah, kung sa'yo naitabo, Noah was resurrected from among the people. And then, Noah was separated in the time of judgment unto the ark. And Noah, amen? Si Noah is passed from death, judgment, unto life, into the new earth. Naitabo pa na kayo Noah? Yes, because pattern na mingso sa Diyos. There must be a resurrection first because ang message mingso ni Noah is a message of resurrection. Kinsa di iwali? The ark. Who is ark? Christ. Christ is the resurrection. Kung iwali? Ang ark ka. But only Noah and his family resurrected. Noah and his family has been separated. Of Noah and his family lang ang nakadawat of mercy but judgment to the world. See? Hallelujah. Sa panahon ni Rehab, Rehab, kung katanaan mo si Rehab, may sa siyang trabaho, patay na siya, atubangan sa si Diyos. But when the message of God, sa diyan na dungog niya, Megson, faith kamit by hearing. O, okay, yun Pagka dungog niya, Megson, sa minsara, yun sa nga, nakaila ko sa Diyos ngayon yung gilagaran. O, nadungog na ko ang mga bantogan, ng mga butangi yung gihimo, ngad ko sa ihipto. See? Naasa Megson, sa Jericho, and yet, nadungog niya ang mga butangi yung gihimo sa Diyos. Because faith kamit by hearing. hearing. Amen. Hallelujah. Amen. Motoingon, Megson, sila nga makadungog sa ilang tingog they will have going to have, amen, sila unya mga buhi. Muna may to be part of the, the, resurrection from among the dead, na ay kinahalan, madungog din mong pulong. O di lang na yung may nga physical, nga pagkadungog, nga, ah, nakadungog man ko sa wali. Nakadungog man ko, kadadlaw man ginako ni madungog. Remember, may bisan pag-unsan nimo pagkadungog may son, because adunay mga dunggan, dili daw makadungol. Amen? Because the Bible is speaking about spiritual deafness. Amen? Espiritual na pagka, pagkaamang. Espiritual na pagkabungol. Espiritual na pagkakita. Kay daghan o niya, makadungog sila, makadungog, apandili sila, maka, uh, maka, makapaminaw sila, apandili sila, maka, makasabot. Makakita sila, ano uh, sa ito? Naka sila yung mga mata, apandili sila, makakita. That's why may Ayaw, pag, ayo pagsalig may no? Nga, na, na, nakadungog ka sa mensahe, sa propeta sa Dios, giwali ka din mo physically. Kaya nga naman, Basig, imo kini nadungog magson, pero ang imong ospital na imong dalungan magson, wala di kadungog. Imo kini mabasa pero ang imong ospital ng mata wala di maka because to see means to understand. Aleluya. Si Rehab, unsa ni Rehab was resurrected from among the dead. Hukmanana na ang diri ko. But Rehab and his family was separated by God under the token ministry. Diba? Di asa sila lagi si mag-zone. Not to sagi provide sa Dios. Sino mo asagi provide? Under the token ministry, the ark is the token. Hallelujah. Asagi pa sinabi si Rehab. Di lang si Rehab, apil ang iyang tibok pa Malay. Amen? he she was resurrected together with his family, separated by God. Sa ilahang kagulingon niya pa ni Malay, sa timaan. And then, judgment come, apil ba sila? Wala. Because they are already raised from the dead, separated. Hallelujah, praise the Lord. And then, judgment to the world, mercy to the bride. Maugya po ng gihimo sa Diyos sa itong panahon ka Hallelujah. Amen? That is God's pattern. Hallelujah. Karama ikson, Revelation chapter 20, verse 11. Revelation chapter 20, verse 11. Karama ikson. Ganiha, Matthew chapter 25 talking about the general resurrection. Kabalo man tanong sa Matthew 25, uh, adunay mga mga matay. Even kung may continue mention ang John chapter 5 sa verse 28 to 29, nagisko ta tuog general resurrection. No kato nga matay sa nga matay nga matarong ug dili matarong pagabanhaon sila. <clears throat> That's why in, in in Revelation chapter 20, ang dagat mutugyan siyang mga minatay. Amen. Ang sapa, mutugyan sa mga minatay. Pati pagani, ang impirno, mutugyan sa iyahang mga minatay. See? Hallelujah. Let's read the Bible. And I saw a great white throne. And him that sat on it, From whose face the earth and the heaven played away, and there was found no place for them. And I saw the dead. Nakita nun niya ang mga patay. Johnny Megzon. And I saw the dead. Small and great stand before God. So wala pili ni. Bantugan, gamay kaman, unsa kaman niyong kahimtang. Tanaw, Megzon. And the books, plural. And the books, verse 12. And I saw the dead, small great stand before God, and the books, plural, the books were open. These books, mo ni Mixon, ang tanan na ni Mixon, katong adunay mga kinabuhi, ang tanang libro, books, kung mga individual ni Mixon ng mga libro, mga individual ni Megson ng mga kinabuhi pag-abrihan dito. Unya Megson, riman na yung Biblia, abrihan ang ilang mga libro unya maluwas na sila, dili na sila hang pagtuo. Because only the bride will be saved by faith. But this time, ang uban eh, maluwas na sila through their works na. Tanawa Megson. Heaven's made away and the dead small great And the books were open. Kisa ni mga libruan ni? Eh. Mga libro ni sa mga individual ng mga tao. Maayo, dautan, abrihan. Books, plural. These are the records of the people, lives. Amen? Tungkol kay dito, Megson, God will know sa every detail of the person's life. Niyatong to niyang adlawa, wala na yung matago matip na ng tao, Megson, sa tanan niyang gibuhat sa kalibutan. Hallelujah. Being recorded. Ang ilang mga libro. Gitawag ka rin mga scripture, kuan, gitawag mga book. Gitawag ka mga book mga This is scriptural terminology. Pero kanang book siya libro na sa imuha, sa tuang, asa libro na sa nakalanlain ng mga kinabuhi. And I believe you are not there. Kaya ang imong libro wala dito. Ang imong libro is a very special portion of the book, the Lamb's Book of Life. Hallelujah, praise the Lord. But I am talking sa general resurrection nga na ay ang tanan dautan og maayo mabanaw and ang tanan nila nga mga libro abrihan books hallelujah ang ilang attitude ang ilang buhat praise the lord ang ilang relationship sa tao amen ang mabutan kung unsa ilang ikinabuhi, megson sa buhi pa sila tanaw megson and the books were open tama and another book dili na dili na kwan dili na dili na plural and then another book book, which is the book of life. Daghan kay mga libro, kaya to mga diay, mga libro sa mga individual ng mga tao. Pero aduna na may usak libro. Nga din, dito nga libro, nakasulat ng tanang libro sa kinabuhi. Hallelujah, amen. Yung Mixon. So, ang mga tao diay, naagin sila mga sarili-sarili mga libro. Abrihan po dito, ilang libro. Pero ang problema lang, Mixon, kay may nag ang libro nila Megson nga dito sa pagkamatarong. Hallelujah. And another book was opened, which is the book of life. Tanaw niya Megson, wala na diha Megson, tanaw niya sa Revelation 2320. wala na ang Lamb's Book of Life. Book of Life na lang Megson, o books ang librohan. Abrihan. Ang pangutana, asa man nag-iabrihan ang Lamb's Book of Life? Today is the opening of the Lamb's Book of Life mo karon importante kayo nga makita nimo mo imong ngalan. That's why there is an opening of the seal. Because the opening of the word is revealing our name. Sama ka? Pura yun, Super It is not the name of Lee Dili ang pangalan ni Lee mo makita ni mo sa libro. Dito because your name's hidden in the mystery truths in the Bible. Makita ba ni mo ang naon ang pangalan ni Brother Boyet nito? Dili. Makita ba ni mo ang pangalan ko Jason Carlelli? Dili. Dili. There is only one name written in that book. Amen. And we are all identified in that name. Amen. And that name is our Lord, Jesus Christ. That's why na-abri si Kristo, na-abri ang pulong, na ilanin mo magsung ikaw kabahin sa pulong. Hallelujah. When Isaac was revealed, Rebecca was revealed. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. When David was revealed, type to Christ, But Sheba is also revealed, which is the wife of David. Hallelujah! When Salmon was revealed, tied to Christ, Rahab was revealed. Because Rahab and Salmon are one. Hallelujah! When Joseph was revealed, tied to Christ, Asinat was revealed, already in the temple of God. Hallelujah! Praise the Lord! Nakon niyo, mingson. These are the mysteries in the Bible na naghatag ka na ito, Tama ba? Hallelujah! When Cyrus was revealed, reigning as king, hallelujah, praise the Lord, Esther was also revealed. O gani Megson, ningon pa si King Hazairus, katunga si King Harian, akong gihatag ka Esther. Hallelujah. When Boaz, type to Christ, was revealed, Ruth was being revealed. Because Ruth is being type Megson sa bride, na na-married into Christ, type Boaz. In the time of redemption, in the time of the harvest. We are right now in the time of the harvest. We are right now at the harvest time. Hallelujah. All the scriptures are written in a mystery form. Pero may son, the mystery has been revealed when the, in the days of the voice of the seventh angel, when he shall begin to sound the mystery of God. Who is the mystery of God? Christ is the mystery of God revealed. Oh, hallelujah. Si Kristo di ang tinagaw sa Diyos. O sa diyan, dayag si Kristo na dayag usap ikaw tungkol kay ikaw ang nakatago diyan ni Kristo. That's why, yung una ko sa inyo, the in the first eve, na ay deception na itabo. In the second eve, na ay deception na itabo. But in this last eve, last woman, there will be no deception. Why? Because this woman right now will not be going to be separated from his husband. There will be an invisible union. Ano ganito silang nalimbungan si iba? Kaya nga naman, nakikdeal sa Megson sayawa sa inyong lamang without his husband. But this time, hallelujah, they are already in perfect oneness between one God and one church. That's why na malimbungan karong iglesia. Ano man? Din na sa pini maging bulag pa siyang bana. Every time, this is not his, his her war. This is his war. Dili na to na yung pagkikaaway, pagkikaaway ni niya. Dili na to na pagkabalaan, pagkabalaan ni niya ang anak na ito. Oh, hallelujah. It is not our righteousness, but it is His righteousness dwelling among us. Hallelujah. This is not I will, He will. This is not I will, he will. But is is an unconditional covenant. Amen. A message of love and grace. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So nakita niyo, Megson, ang Lamb's Book of Life. What is the Lamb's Book of Life? The Book of Redemption must open. That's why, Brother Unsa kung saan man ng, unsa ang libro ha, nga nang nabri? Kung saan ang libro nga sinilihan, Brother Ham, that is the redemption plan of God. That is the book of redemption. Anong ah, yeah. redemption man? Kaya ang tanan nga gilukat sa Dios na arito. Hallelujah. The Only the redeemed. Only the redeemed. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Are you one of them? Ah, hallelujah. Praise the Lord. Amen. That is the purpose. Let's continue reading, Megson. Another book was opened, and which is the book of life. Book of life. Dili na Lamb's Book of Life section. Book of Life na lang kaya naman. Ang Lamb's Book section, more rin karoon ang gabrihan sa itong panahon. That's why yun ako noon, ay pattern. Kaya nga ang Diyos manggod magsoon, nasa ay pattern ba? Sa yung first resurrection, pattern pa itong resurrection, di ba? Sa so, unang resurrection, magsoon, adunay mga matay ano nga nangabanaw. I mean, yun, nagpakita pa magsoon sa syudad. Muna yung mingon ko magsoon, siguro wata ka ba lo magsoon kung unsa yun. Pero sutihan mo magsoon, pagpakita na ako, namatay naman eh. ni? Naman naman buin na. Hallelujah, it's the time of the resurrection. Hallelujah. Praise the Lord. That is what is going right now. The opening of the seventh seal. The opening of the seventh seal is revealing the book, the names in the books. Mama, that's me. Oh, hallelujah. Amen. When we see the word of God as God's mirror. I have heard, but now I see. Hallelujah, Praise the Lord. Amen. That mighty God unveil before us. Oh, hallelujah. These are the sermons of the prophet Megson. Nga title pa lang daan Megson. You are already blessed. Why? Kabalo ka Megson. Meaning nga mong mamisaya. Hallelujah. Amen. Who is this Melchizedek? God is appearing again. Hallelujah. Nagpikita na po ng Diyos Megson. Purma sa unod. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. and the dead were judged out of those things which were written in the books. Diba, mga tao may ikson, hukman na sila kung unsa ang nakasulat sa ilahang mga libro. May ikson, hukman sila may ikson, kung unsa ilang gihimo ang maayo sa bride o kung unsa ang dili maayo ng ilang gihimo sa bride. Muta yung na ko may ikson. kita karon ron ikson, ang pultahan sa grasya o kaloy. Liman ka may ikson, kung kinsa ang mapersecute sa mo, may ikson laglagon sa Dios apan amo panalangin kanimo panalanginan pud sa Dios si pultahan ka karon maigsoon you are right now a gate of mercy you are also a door to heaven kay ang tanan mo panalangin nimo panalanginan pud sa Dios apan ang tanan pud mo mo? sa mo tunglo nimo tunglohon pud sa Dios si nako nyo maigsoon hallelujah and the dead were judged out those things which were written in the books according to the Lord not according to their faith na. Because right now, only by faith makes we are saved. But this time, they are only by their works, they are saved. Oh, Kaya naman, ang faith civilization makes on mo Those time those those times makes own, Wala na makes on na pag kita pagtuo dito. Ang sana pag kitaon makes own, katuoy mong buhat. That's why in the Bible which were written in the books according to their works. Hallelujah. Praise the Lord. We are not judged according to our works right now. Hallelujah. We are judged according to our faith. Amen. O ang atong faith magson makita through our works. Hallelujah. Praise the Lord. Tanaw magson 13 and the sea gave up the dead. Tanaw mga ang dagat muhatag sa iyang mga patay because this is general resurrection. Which are in it and death tanaw magson And death and hell delivered up the dead which are in them. Patay pa ang impirno. Muhatag sa iyahang patay. Hallelujah. Praise the Lord. Tukon niya magson. The souls that are in prison now. Hallelujah. Ingon naman magson na ang impirno daw karoon nagdila pa. Ingon naman no, wala pa. Ang prison karoon, ingon siya, is just wala daw kag wala ka kanang kita wala nang ibangungot. Wala ka nang gusto ka bangon wala ka gigukod gusto ka dagan nga di ka kadagan nga di paningot na. ka bugna wala ka sa imong buhaton. Di ba kita di ni bangungoton? Mao da mga tao nga nasa impierno. Hallelujah. Praise the Lord. Were in it death and delivered up the dead which were in them and they were judged every man according to their works. Ina ni mo makita nila Megson according to their faith. Because this time is the restoration of the faith civilization. Karon na Megson ni restore Megson by faith, by faith, by faith alone. Hallelujah. True words dili na. Dili na mo kanan sa tuwa Megson ang ang buhat kaya naman. We are under Abraham's covenant. Hallelujah. Amen. Unconditional. Because ang law it will only magnify sin. Walay kabalauran nga mutanggal sa sala. But it is grace of God. Maulang grasa lamang sa Diyos ang makatanggal Megson sa kasaypanan. But this time, di na mag-effect Megson ang dugo sa Diyos Megson this time. May itong judgment. Ang pangitaon sila, ang ilan ng mga binuhatan. Notice. Hallelujah. Bantayin ninyo Megson. Dili ka makaabot sa imong destinasyon. Una ka hukman. Usa. That's why Megson, we are right now. Judgment begins at the house of God. That's why karon maigso on, hallelujah, na asay judgment karon. Na iminsay karon nga ipagtapas. Ngano man, kay ang pum mo ay mag ang judgment mag -determine mo determine kanimo kung asa ka paingon. That's why there is a judgment today. Judgment begins at the house of God. Na iminsay karon nga gihatag sa mga tao. Hallelujah, praise the Lord. Amen. We are judged by the word of God. Hallelujah. Amen mo na mayigsoon na ipulong nga kung muad to ba ka sa marriage supper of the Lamb or muadto ka sa great tribulation. Asa na kita Di kita hibalo na mayigsoon by the opening of the book. Hallelujah. Kaya kung wapag-iabrihan yung minsahe ka ron, nga to ang minsahe ka ron lang mga ah, giluwas na sa ginoo, maglipay ta, mo na itong buhaton, mo na itong buhaton. All those things are maayuman, pero bilit na mawala mang may gusto ng pagtawag ka nato na ni saya. We are called for a higher calling. Gitawag ta sa pinakataas ka pagtawag. Gitawag ta sa pinakataas ka pagpangalagad. Pinakataas ka pagdaig. Hallelujah. We are called to be a true worshiper. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. And death and hell were cast into the lake of fire. Amen. Bisan pa lang, impirno may gusto. Igatog yan sa nagdilaab nga kalayo. See? At dito pa may zone, kay ang impirno. Dito pa itugyan nga ito sa nagdilaab nga kalayo. Death and hell were cast into the lake of fire. This is the second death. Mo ang bulahan ang makaambit sa unang pagkapanhaw. Kaya ang ikaduhang kamatayon, wala na gahom. And whosoever was not found written in the book of life, kung kinsa daw ang dili makita dito sa libro sa Cordero sa Kinabuhi, book singular. Isa lang na mention mention ang books only in Revelation chapter 20. Na ay isa lang gina books, isa lang gina mention kato dito. Katong tanawon ang mga libro sa mga individual nga tao. Pero pag ingon book, Lamb's book, dili Lamb's books, dili Lamb's book, Book of Life, Lamb's book of life and then Book of Life and then Books of Life na individual na ay kinatibukan ng mga ngalan o naagay special ng na libro, Lamb's Book of Life. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Ingan ba ang Lamb's Book of Life, Megson, is not another book. But ingon siya, it is a special book inside the book. O sa ka-special na bahin sa libro na naarap po sa sulat sa Kaya ingon siya, ang Book of Life, tanang mga dunay kinabuhi, nakasulat dito. Pero ingon po pero nam na ay kinabuhi nga nadto pero iyang gipangtanggan blotted out. Amen. Praise the Lord. Pero naagi mga ngalan ito makes nga dili gid mapapa. Pero naagi mga espesyal nga mga ngalan nga nasa libro sa kordero sa kinabuhi. Kinsa man to sila? Katong mga gilukat naa nang daan sa una sa Dios. We're already blessed in him before the foundation of the world. Hallelujah. Amen. Ang atong first death is just a separation. Ang kamatayon, ang mga nangamatay na ito, ang mga kaigsunan, mga balaan, is just a separation from their loved ones. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. But the second death separates you from God eternally. Muna ang bulahan na makaambit sa unang pagkabanhaw, kaya ikanuhang kamatayon wa na'y gahong. Kaya ikanuhang kamatayon, that is eternally separated from God. Hallelujah. So, sa diyan na kasi ang mga silyo mayigsoon, pinaagi sa ato ang malaki spotro sa itong panahon garon nga gipadayag Megson ang mga ngalan. Amen. Mga ngalan ilalom sa pito ka kapanahunan. Tama ba? Nya sa pito ka kapanahunan kabalutan na nga nine na identify nga mga tao nga manununod ni Haleluya Hallelujah. Among the dead to take place. Mo na ingon sa Megson nga katudlaw na sa iyang pulong, nakadungog sa tingog sa iyang anak. Mao sila Megson ang makadungog og silang tanan mga buhi. Sa matag kapanahunan, hallelujah. Aduna ano yung mga minsahiro. Sa matag panahon, aduna ano po yung nimituo sa minsahiro. Hallelujah. Amen. O naa po yung mga sumusunod sa minsahiro sa itong mga kapanahonan. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tungkol kayo, wala nila nakita may gusto ng tao. Kundi nakita nila tingog sa Diyos likod sa maong tao. Amen. The voice of God. Hallelujah. That's why wala tag-ilang halain na tingog sa Diyos may gusto sa itong panahon karon. There is only one voice of God. And that is the prophet of God. Hallelujah. Hallelujah praise the Lord. Mo na Megson, wala tanay, wala na tay lain Megson nga pangitaon pangatingog. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. That's why ningon Megson si Brother Ham. ang matag fivefold ministry sa matag kapanahon, bisag unsa pa ka maayo sila magwawali, bisag pa unsa pa ka maayo sa ila mga plano programa, kun dili sila mo ila og sa matag kapanahon, sila tanan mga wala. But praise be to God. If there is a false fivefold ministry, there is a true fivefold ministry. Nga makaila, sa minsahilo sa ang panahonan. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And they will directly hear the revelation from the messenger. Hallelujah. Because the anointing is from the head. Amen. Sa tibok church ages, gidiog sa propeta ang tanang diyog sa tanang kapanahonan. Sa tibok kapanahonan, ang diyog sa Dios giagi ni siyang propeta. Amen. And from the prophet Megson, gibubo na po ni Megson sa tanang fivefold ministry. Amen. And then gikan sa fivefold ministry, gibubo na po ni Megson sa individual church body. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ulay dihog magsugod sa tiil. Ulay dihog ibubo bigson sa bukton. Ang dihog si Pap I Men si Saul Mexon gidihogan ni Samuel. Kay tao man na pili, ang dihogan nila, kutsara lang. But when God nagtudlo ang Samuel adto sa panimalay ni Jesse. Hallelujah. Iya pagkibadlong si Samuel, ayaw tan-aw sa lawas. Tan-aw sa kasing-kasing sa dihang na identify Megson sa Dios Megson pinahi kang Samuel unsa gihimo Megson ni Samuel kay ang Dios ang nagdihop Dilikot sara Megson tibok sungay Megson dako kay Megson gibubo and then pagbubo Megson dili lang Megson ang iyang alimpolo mo na basa nabasa tanan Megson gikan sa iyang ulo hallelujah padulong sa iya tibok lawas and that is the anointing and anointing mo na Megson sa tung panahon niabot ya headset, headship ba? The capstone. Kisa ka niyang capstone? Jesus Christ Himself. That's why, Megson, sa niyang kanyang capstone, may takdo na sa lawas. Gikan sa ulo, ang panalangin, may dagan na nga to sa lawas. Ka lang. Hallelujah. Who is the head of the church. That is Christ. Who is the body? Ikaw, gako. The mystical body of our Lord Jesus Christ. The universal body of our Lord Jesus Christ. Who is the head, Megson? Kinsa ang ulo, Megson? Who is the head of the prophet? Jesus Christ. Who is the head of the bride? The prophet. Hallelujah. Who is the head of the bride? The fivefold ministry. Kisa ang ulo megson sa balay, ay mong bana. Kisa ang ulo sa mga bata, ilang mama. Kisa ang ulo sa mga mananap, ang ilang mga anak. See? Headship. Hallelujah. Amen. Bisan si Kristo na ilang headship. Wala ako'y mabuhat. Gawas ko'y padayag. sa amahan, nga naa sa langit. See? Hallelujah. Even the Bible makes on looking. Nagataas na ito. Na pattern. From headship, gikan ka sa Diyos, nga to kang Kristo, kang Kristo, nga to sa sayang propeta, sayang propeta, nga to sayang five-fold ministry, sa lokal nga iglesia hangtod sa panimalay, ang amahan mo ay ulo sa pamilya. See? Pagabot sa mga bata, ang mga ginikanan mo ay ulo sa mga bata. Pagabot sa mga mananap, ang mga bata mo ay ulo sa mga mananap. Nakuha like, niyo, Megson? Yes. This is a pattern in the scripture, Megson, na dili pidi Megson maguba. Because this is scriptural. Hallelujah. Pattern. Nung isgutan. Hallelujah. That's why, amen, muna nga, importante kay Megson nga, Mapadaygan ta Megson because because kini nga uh, mga ngalan nato Megson ma determine by revelation eh. Ma ilan nato atong mga ngalan by revelation. Hallelujah. Now let's see the Bible Megson in uh, in Philippians chapter 3 verse 9 to 11. Receiving our name, a clear understanding, we must receive a revelation. Aron makita nato atong ngalan, maka, dapat makadawat ka og revelation. Amen. Ikaw mismo. And this revelation dili kay ay gingon man ko ni pastor, mo gingon. No. There is this is a personal revelation. Ikaw mismo makasinati ineni. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Philippians 3 verse 9. Sinulat ni Pablo ngadto sa Pilip. Iglesia sa Pilipos mismo. Ingat sa mga Ayan na. Gamay na lang, mahuman ako sa zone Philippians 3.9 O, okay, yung sa mag -son. Og makaplagan ako diha kaniya. Og ako makaplagan diha kaniya. Dili nga nagabaton ako sa pagkamatarong sa akong kaugalingon. Hallelujah. Pinasikad sa kasuguan. Hallelujah kundili ni anang pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo. And then, ingat sa son, ang pagkamatarong nga gikan sa Dios nga nagsukad sa pagtuo. Muna yung nagkagalim ng son, in, in Revelation 20, hukman sila may sa ilahang binuhatan, dili pinaagi silang pagtuo. Pinaagi sa ilahang buhat. But to those part of this first resurrection, Hallelujah, Amen. Dili pagtuo, dili may buhat ang tanong. Dili, katong pagkamatarong gikan kang ginawang Iso Kristo. Hallelujah. Verse 10, verse 10, tanong may Aron ako makaila kaniya, og sagahom sa iyang pagkabanhaw. Aron ako makaila kaniya, og sagahom sa iyang pagkabanhaw. We also, Amen. Nakita ba na ito Megson ang gahom? The power of His resurrection? We are the product also. Spiritual resurrected ka. Kita nga nakadungog siya ang Kita iyang mga gipang buwi. And then sa Megson, maagya po ang testimonyo Megson ni Pablo. Sinulat ni Megson na ito sa Pilipus. Sa Pilipus, Megson. E sa Aron ako makaila kaniya sa gahom nga iyang sa iyang pagkabanhaw o sa pagambit sa iyang mga kasakit nga may sama kaniya sa iyang pagkamatay. Masama sa iya. Amen? Muna yung si Paul Magson. Hallelujah. Follow yung, uh, carry your own cross and palo me. Amen? Nagpalansang ba sila o physical nga nagpalansang ba sila? Because Paul is talking about spiritual death. Spiritual carrying the cross. Hallelujah. Amen? 11. Last verse. Aron nga kun mahimo, makabot ko ang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Kun mahimo, it might attain unto resurrection of the dead. No? Nangandoy din si Megson nga, makaapit si Megson sa pagkabanhaw gikan sa mga patay. O nagtoko Megson nga, kinagipangandoy ni Pablo Megson, dinit ni sa general resurrection. Kaya ang sugod so na igsoon, puro nagisgot sa pagtuo. Pagtuo. Diha kang Kristo. Pagkamatarong, diha kang Kristo. Pagkaambit siya yung pagkabanaw, diha kang Kristo. Katugan niya dito, pagkabanaw, asa na ganito sila? Hukman sila, pinahagi sa Buhat. Ang gisgota ni Pablo Dili Megson, resurrection, first resurrection. Because in second resurrection, dili na faith Megson ang masihan. Works na. But this time, through faith alone. Hallelujah. Let's read the Bible. Last quote, Megzon, and then to end. Sardisian Church Aids. Yun sa. The question now arises, ang pangutana, kini kinikaroon ang misubang. Why are these righteous ones in the judgment? Nanong kini mga matarong naman sa hukmanan? Matarong man sila, pero pinunganong naman sila sa hukmanan. Because only the bride will be part of the resurrection. That's why, I mean the dead in Christ shall rise first. It doesn't mean nga matarong ka na nakakanak ang Kristo. Amen? Dili rin nagpasabot nga matarong ka nga nakakanak Kristo. Because duhay na duha ka klase nga pagkamatarong. Pagkamatarong nga ka Kristo o pagkamatarong nga tawhanon. And remember, ang pagkamatarong nga Kristohanon, trap mo lamang alang sa Dios Ang tawhanon. Pero asa maigsoon, tanahon sa Dios ang pagkamatarong nimo. Dili na sa imong binuhatan magson. Iyon ni ang pagamatarong tan niya sa imong gibuhat ngadto sa mga balaan. You are going to be saved by the righteous sa mga balaan. Katong tawag niya nga, good to the bride. Amen. Dili magsun, kay nagbuhat sila ni naghatag sa nini. Dili. Dito tan-aw Megson ang ilang pagamatarong sa ilang binuhatan sa mga pinili sa ilang panahon. Tanaw mo Megson, ang door of eternity, na aday Megson, dili day sa ilang mga binuatan, na aday gihapon Megson sa mga pinili. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. What a blessing, Megson, ang imong kinabuhi. If you are going to be true with God, you are such a blessing, Megson. Di ilang sa si mong pamilya, sa mga tao ngayong masugatan, bisan sa mga tao ngayong matunong lang ni mong tubig, Megson. They are going to be blessed. Why? You are right now the gate of heaven. Hallelujah. Praise the Lord. They will not be qualified for the resurrection, for this resurrection, but they are going to be qualified for eternal life. Kaya nga naman, ang inyong righteousness, dili silang kagulingon ng righteousness, kundi ang pagkamatarong tanahon kung unsan nila ang gibuhat, nga sa tarong, nga sa mga balaan. Hallelujah. Ito na kayo. Yun sa, nga naman mga matarong, maabot man sa kagmanan. Question. Judgment. There is no other place that they can come up. Naman, Wala mong ilaing dapit. Tunga sila. For there are but to resurrection na alam ay duha ka pagabanaw and since they could not qualify for the first resurrection see right to sila pero di sila makalipay sa first resurrection because the first resurrection is only for the bride hallelujah. only for the names written in the lamb's book of life hallelujah, hallelujah. First, qualify. they will not qualify for the first resurrection. They must come up in the second. which is a resurrection unto judgment. Kaya nga itong resurrection karoon di dito na resurrection unto judgment. Ang atong resurrection karoon magson, even ang first resurrection, resurrection unto eternal glory. Amen. Mga banaw, ang mga patay nga nagang Kristo, dili yung lukman. Aron pang rewardan. Amen. <laughs> awarding na magson. Naman po sila awarding, pero sa general resurrection na. Second resurrection is for judgment. the ones who qualify to, to be qualified or to be part of the resurrection, the ones who qualify for the first resurrection, qualify or to be part, the bride. Open close. Parenthesis. What's the specific? The qualify, who qualify for the first resurrection? The bride. Only for the bride. Hallelujah. Kisa daw? Kinsa makapapil? Only the bride. Unang bulahan ang makaambit sa unang pagkabanhaw. Hallelujah. Praise But first, amen, adunay spiritual resurrection. Spiritual resurrection. The bride are not in the judgment. Balo naman tani may exodus, hindi na ako naigigawan kayo. Ang bride, dili siya mo maapil sa hukman, kaya ang bride maapil sa hukom. No? He's set, set, malingkod siya uban sa trono sa Diyos. hallelujah john 5 24 key verse 21 very liberally i say to you he that heareth my word and believe on him that sent me hath everlasting life that is the believer is already the recipient of eternal life which he has in his possession now not tomorrow not future but now see future That is now the believers position. Kanan man. Na, naman, na sa sa ba mo sa tingog sa Dios? Mitoo ba mo siya giipadala? O mo kamong ipambanaw mo niya? Hallelujah, nganuman. Na kadu na mo nga walay katapusan. Kay kanila nga magapatalingo mo tuo. Magkadunay kinabuhi nga walay katapusan. And that is now that believers position. Now, now. That is now Muna ang spiritual resurrection. Now. Karuna. and shall not come into condemnation. So, sa, shall not come into judgment. Tanawain mo na niya. ganiha? Isa, dili lagi na condemnation. The right word is, a, shall not come into the judgment. Is what it really says, but is passed permanently from death unto life. Amen. Permanently. Hallelujah. Praise the Lord. But notice carefully, pero batayin ninyo, mapag-ayo, yun siya. Jesus must have yet another group in mind who at the certain resurrection will receive eternal life. Purbantay ninyo, bisag na i-bread nga mabanhaw, naagya po yung portion sa una-una sa Dios. Part, nakasulat si Kamegson sa photo video nga, sa book, chapter 13, nakaigong dito nga, kansang mga ngalan, wala may sulat sa libro sa Cordero sa kinabuhi. Kinsa man eh, katong musimba sa mapintas nga mananap. Pero naagi mga ngalan nga makita sa libro sa kinabuhi. Those people were obtained eternal light. Pero wala ka rin kaya nga naman, wala daw, kaya nga naman, nagsimba daw sa mapintas nga na. Muna nga, lisod kayo may no? Itong panahon karon ron. Isa lang ang nalimbungan sa Garden of Eden. Linibo na. Minilyo na pag-abot may sa Book of Revelation. Because we are right now on the harvest book. Seed book, harvest book. Singular, plural na. Hallelujah. But praise be to God. Nga naman, dili tanan, only the elect will not be deceived. Ngano nga nito? Tungod kay Amen. Si Eva na si para sa iyang bana sa diha may gsuon nga nalimbungan siya. But this time there is an invisible union. Amen. Nga ang ulo kang lawas di na pwedeng magbulag. Hallelujah. Another mind was a certain resurrection will receive eternal life. Kinsa ni? Eh? Sa yung unang-una. Tanawa may gi gi di caps lock gi kwan ba? Gi gi, taas. usa kita kana. Upper sana kitaas gani. Upper caps uppercase. They will receive it at the resurrection. Makadawat po sila, pero not having previously received it as a member of the bride. Muna yung mixon, kung tanawin mo na yung, yung quotation, si Peter Brown, so klaro kayo na, nga naaagoy, karon nga mahitabo, nga resurrection, na resurrection, spiritual, naaagoy, bulahan, makaambit sa first resurrection, o naghisgot po siya, literal, nga general resurrection. Pero na yung mga sulti mga tao karon Magson, and even the message nga tanan sila ha Megson puro na lang history. Kaya ang tanan fulfillment wala na literal. Wala literal Almagidon, wala literal Millennium. No no no. Ang minsay Megson bisag tan-awon ni mo na quotation Magson, balance ang propeta sa Ginoo. Insa? Karon ay makaambit only the bride ang makaambit sa first resurrection. He's talking about the dead in Christ shall rise first. That immortal will put on immortality. Katong ganiya. Pero yun po sa Megson, pero naagyod may tabo pa. Yun so? They will receive at the resurrection. Not having previously received it as a member of the bride. ba? Dili sila makahapil, makadawat ni eh, sama sa kabahin sa bride. John 5, 28, 29. Marvel not this for the hour is coming. Tanawa yung ibasa sa son. Shall voice. Some comfort and good. Yeah, hallelujah. Sige, sakata. Evil and they that have done evil unto the resurrection of damnation. Now, we all know that John 5, 28, 29 is not the rapture. O si? Kini ang resurrection niya to, egzon, nga ito, naisgutan ka may Megson, nga pagkabanhaw, dili ni rapture. Ang aban may Megson, rapture naman eh. Gibanhaw na sa gino. na nanata mga buwa. That is the prophet. John 5, 28, 29 is not the rapture. This is a spiritual rapture. Dili ni physical. Dili ni physical. We are all now no. Ka Karon nakabaluta. Kabalo ba ta? Yeah. We all know now. We now we all know that John 5:28-29 is rawa. Dili ako ang nagkuha na ha. Nagpadako ana. Lagi toyo siguro na may Exxon para klaro jud kay makita. Kay sometimes susahay og dili mo i-highlight di makita. Oh, we all know 5 John 5:28-29 is not the rapture. Unsa ni na? Unsa ni na? For only the dead in Christ will, will arise from the graves at the time along with the living bride who is still on the earth. Pati klaro ha? Pati yung klaro ba? Bisa kung saan pa niyo bali yun. John 5, 28-29 is not the rapture. Muto ako sa inyo ganiha. Ang rapture, 1 Corinthians chapter 15. Katong, this mortal will put on immortality. Gitagaan, kitagaan, no? lawas nga madunot ra apan maabot ra niya ang lawas nga dili na madunot the dead in christ shall rise first hallelujah amen so tanawing son gusto nako makita niyo nga ang mensahe is balance he's talking about nahitabo resurrection from the old testament he's talking about the spiritual resurrection right now and he's also talking about the future resurrection pero tanan puro ni present truth Nahitabo ni dito, pero wala man tanay itong panahon ha, pero nahi mong present truth ni, kaya nga naman, gi-open ni sa to ah. Nahitabo ni karon it because it present truth. Wala pa ni may tabo, pero gipakita na na to, it becomes also present truth. Millennium is also a thousand years, may tabo ay po na, but it is a present truth nga naman. Ki-unveil naman sa to ah Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Tanawang yung mixon, asan niya gi-separate? -gi Tanawang? Baribar ba naman na-separate. hatag verse ha, ang prophet ha? John 5, 28-29 is not the rapture. Tanawa niya, Mison. The dead in Christ are right and along with the living bride who is still in the earth. Tanawa, asa tanya kipan. Ang rapture, diri sa o? Muna yung una ko sa inyo, ha, Mayigson. Daghan na mention ang 1 Thessalonians chapter 4. Na mga Bible verse, gihata ni Barbanham. But first time na ang 1 Thessalonians chapter 4, gibreak ni Barbanham sa wali lamang niya nga rapture. Gi-explain niya, unsang shout, unsang voice unsang trump this time gigot lang niya ang bible verse Unsa ingon niya First sanonian chapter 4 16 17 for the lord himself shall descend from heaven with a shout unsang nga key verse key verse ni baru-baru him sa rapture ni the lord himself shall descend from heaven with a shout with a voice and an archangel and with the trumpet of god and the dead in christ shall rise first mao sa first resurrection sa rapture kadto lang ning mga nangamatay diha kang kristo molay mamangon Oh. Mo ni Megson, bitaw na nga katong mga rapture na mangutana ta, asa man mga matay kang Kristo? Bible man na, asa man to sila? Unya, kinsa man pud ang imong naila ng na mga buhi nga na-rapture na nga wala na karon? Si? Hallelujah. I am not saying this. I am not, this this message is for my for only you. Wala kayo kuwan sa uban because I am only I, I only care for your sa tuang sa congregation because I will answer for my preaching my Hallelujah. We are going to see the message as a timbang-timbang ni timbang. balanse ang propeta sa Dios. Hallelujah. Amen. That's why remember Abraham, a revelation cannot be over emphasized. Dili pwede mo over emphasize. mga mo ikso, nay mo basa og paragraph lang, i overemphasize nila and then i-connect na nila sa ilang pagtulunan. And then kung tan-awon nimo tanan pating layo ara. See, because the overemphasize. Hallelujah. Tanawa. And with the trump of God and the dead in Christ, then which were alive and remain shall be caught up together. Caught up together. Katong mga buhi. Katong mga buhi pa. Katong mga living descendants. And to meet the Lord in the air. So, muna ngayon ta, walay, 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 pag-abot sa, walay coming of the Lord, Megson, Lahi ang coming of the Lord, lahi ang rapture. Hallelujah, praise the Lord. And so shall we ever be. Pero dili na to sila ma-separate. Mali may mga explanation ang Megson about the coming of the Lord and about Megson the rapture. Hallelujah. Diri na to ni pwede ma-separate pero kinahanglan balanse. Eh. Kay usahay Megson, ang rapture ug coming of the Lord mao na. Oh, nakon ni Megson. Hallelujah meet the Lord in the air, and so shall we be ever be with the Lord. But it says in John, tanawa mixo, tanawa ha? Kanya, ang ingon niya? Ang John 5.28, dili daw rapture. Kaya ingon siya, ang rapture is for the bride. Then, hihatag niya ang 1 Thessalonians chapter 4. So, na rapture sa spiritual, na na explanation sa, sa, sa spiritual resurrection, na ay explanation sa physical resurrection. Spiritual resurrection, John 5.28. Physical resurrection, 1 Thessalonians chapter 4, 16, 17 then, ingon sa mixon, that all are going to comfort. Yeah. But it says in John 5.29, at 28.29, sa 5.28.29, come forth. Ang tanan magod sa 5.28.29, maayo dautan, mabanhaw tanan. Pero sa 1 Thessalonians, chapter 14, chapter 4, verse 16, only the dead in Christ. Katulamang nangamatay kang Kristo mo, oray mamangon. Pero sa John 5.28, dili man. Una na nang namangon ang anak ang Kristo. Ang bungunon, naghimo og matarong og daotan. Una, ang ilang pagkamatarong pagyo, dili man, nakabase silang binuhatan. Nakabase silang binuhatan nga sa bride. Nakuha, it makes sure ang, ang uh, meaning. And then, tanawin, the John 28, 5 28, 29, all that are going to come forth from the grave. Tanan. This is the very same resurrection that is spoken in Revelation 20. See? Di pang basa na, na ako ng mga Bible verse kanina yung maigsoon kanina. White throne judgment. Mao no, ni. Nee. 5, 28, 29 is general resurrection. Matthew 25, katuloy basa na ako kanina, general resurrection. John chapter 5, to 28, 29, general resurrection. Revelation chapter 20, 11, 15, general resurrection. 1 Corinthians 15, 49 to 52, Physical resurrection. 1 Thessalonians chapter 4. Physical resurrection. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Tano, na ay Bible verse for physical resurrection. na Bible verse for spiritual resurrection. Balance sa mensahe. So, na ay presence and na-i future. Hallelujah. Revelation 15.20. Where in the dead, where... brought before the Lord and judged according to their works. According to their works. And all whose names were not in the book of life were cast into the lake of fire. We now face the question as to why they should be given eternal life. Why eternal At the judgment, since the epistle seems to conclusively, kay ang pulong earlier, Amen? I Apostol Pablo ngato sa Pilipos seems to conclude. Amen. Ora siya nga point out that one must possess the spirit of Christ or perish. Nga ingon kaniya nga kinahanglan makaangkon ka sa kinabuhi ni sa Kristo or mamatay ka. Pero nga nung pag sa dinal resurrection na man daw gihapoy mahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. So mura contradictory ng statement. Dahil ingon propeta sa Dios Mixon. Hallelujah. Pan salamat sa propeta sa Ginoo no. Ingon sa Mixon. Kato, mo to One must possess the spirit of Christ and perish. Though it seems thus, although kung tanawin mo maigso ng Biblia, murag susama yung ang pagkasabot, pero yun, Barbanham, though it seems thus, we must not discredit the words of Jesus who most pointedly sets forth that there are some found in the book of life who will either receive eternal life before the general resurrection or after it. Dili daw yung Barbanham, dili po nato pwede i-discredit kay si mismo si Ginoong Kristo ng sulti nga naay makadawat og kinabuhi nga wala katapusan human na sa paghuman na sa tinal resurrection Bible verse mana? na dili man nato na pwede nga salipdan lang Hallelujah praise the Lord mo na mixon dili ta one sided nga mutan sa minsay I e mean kinahanglan tan nato mixon ang tanang angel tungod kay ang minsay is a jigsaw puzzle Ibutang na nato Megson, ang jigsaw puzzle. Kita na mo mag jigsaw puzzle? Kina mo mag jigsaw puzzle nga isa lang ka naong? Kina, bungkago ni mo na. Kinahanglan mabuo ni mo tanan para makita ni mo ang whole picture, tama? Mao daw na ang minsahe. O karon kay lahi man, kay makuha lang niya mag sure. example na 100 ka pa, portion ang ang jigsaw. Makakuha siya mag-exo sure. ni butang nato 50%. That is not again the whole picture. Tama ba? Pero naay karon karon mayson, kakuha lang 50%, 60%, 70% mayon may sila. No mao na mauna ni ang perfect message. That's why it takes revelation of the entire seals. Because the entire seal is Christ himself. Wala tanaw to mayson ang every picture. Mutuo ba tanga na yung rapture na karon? Yes, spiritually speaking. Mutuo ba tanga na yung physical rapture? Yes, of course. Yeah. Hallelujah. Mutuo ba tayo ang ibang usap na sa Diyos karon? Yes, yes, sir. Apan mutuo ba tayo ang naging physical na usap sa Diyos ang atong mga lawas? Yes. mutuo ba ang eternal na takaroon? Yes, yes. pero mutuo kita tayo na naging eternal na nga wala na gabi, wala na adlaw, puro na lang kahayag, Megson. See? Kutayin ko sa Biblia, ang lun-lun na lang, wala na gabi. Wala na paghilak dito, wala na yung mga pagtayabaw dito. Mahilak pa ba mo dali? Mutayabaw pa ba mo dali? Yes, of course. because he's talking that perfect time seasons because everything is under time and season hallelujah we see eternal life before paul does not evade this truth for mostly clearly says in philippians If by any means i might attain the resurrection of the dead now this statement is most peculiar we all know that we are all going to be in a resurrection whether we want to be or not kabalo kita nga kitang tanan kun di ta mabanhaw dere nagi pagabanhaw sa tanan sa general resurrection all will be resurrected so paul could hardly be saying if any means i obtain the resurrection of the dead meaning makes ang statement ni paul makes on para sa tanan by any means ang tanan man gyud magabanhaw pero mas malipay gyud ta magson to be part amen tong mas maayo gyud magson nga abahin ta magson sa first resurrection and What qualifies us? Ganong masiguro nimo nga kabahin mga Diyog Kudai sa pagkabanhaw? Na naman. Unang-una, nagpadala ang Diyos umitay. Oman, gidawat nimo ang hero? Unya, nakadawat ka na o ginabuhin o ligtapusan. And the hours come. Amen? Hallelujah. Let's read again. The Bible verse makes on John 5, chapter 24, 25. Hallelujah. The hour has come. Verily, verily I say unto you. The hour is coming and now is present. When the dead shall hear the voice of the Son, dios kita ni. The dead shall hear the voice of the Son and God, Son of God, and they that hear shall hear. Hallelujah. Hallelujah. o kamong nga nakadungog nini nakalatas na kita magsoon sa kamatayon ngadto sa kinabuhi hallelujah god bless you hallelujah let's all stand let's sing the song out of time into eternity nakalabay na sa magsoon out of darkness unto light out of confusion into revelation and out of time into eternity hallelujah Hallelujah. Let us sing this song with understanding. ¡Gran Dios me ha hecho, bueno!